sa atong letter sender si Mr. Z. Problema ko sa batasan sa ako ang karelasyon nga medyo mangander nako. Uy, under bisaya ka. Under ka. Ato minaw ng kaagi ni Mr. Z. Dear Ate Deden, mayong hapon dahil kanimo Ate Deden yung masab sa mga naminaw karon ning maong tulmanon mga Buhing Handumanan Uban sa mga Awit. Aning kamot ako nga maipadangat, maipalano kining maong kasnatian sa atuang sa akong kinabuhi ate tungod usab nining maong sitwasyon nga dili og dili nako mahimog mahikalimtan. Ako di ay si Mr. Z, 35 anyos ang akong pangidaron. May padangat ako ning maong suwasuran tungod sa akong problema sa akong uyab nga labihan ka-aggressive at Deden. Muto ka ba, 5 ka tuig ang gintang sa among pangidaron. Mas matured siya na ako og 5 years. Biyuda siya og negosyante, wala ko single pa hangtod karon. Aduna siya'y mga anak pero dagko na. Maayo niyang pagabutang, kay maayo man siya mudala sa negosyo. Tanang gasto sa mong laag sa kong girlfriend nga biyuda, iyaha tanang kuot ate. Ate din, makaingon siguro mo nga nang warta lang ko, no, dili ka na. Tinuod ang iyo ang mga pagduda. Seryoso ko sa akong katuyuan sa akong hinigugma. Apan, ano na lang ko'y kahadlok nga basin o magpadayon ang pagka-agresibo o pagka-dominante sa akong girlfriend basin dili na ako usab kini makaya. Ano na yung mga panahon nga mag-date kami o malate kog abot ate? Isugay siya. Ano mauwaw na gani ko sa ako ang kaugalingon kay yaw-yawan ko niya bisan daghang tao. Kusog kaayo maselos te. Managpa og mangusipa. Kuwang pagani nga iya kong bunugon. Gawas pa niini ate din. Grabe ka-agresibo panahon sa amo ang paglingaw-lingaw. Muangkon ko te, lupig ko sa akong hinigugma. Pero may mag-ining naga-zumba, naga-aerobics, naaran siya yung file sa ilang balay, ngayang tanaw. Pero ning nag-yoga, so kusgan kaayo kini akong girlfriend. Gawas ani te, wala ko'y laing makitaan nga apan sa batasan. Serious ra ba siya ti nga buod siyang makigminyo na ako. Bisan kun siya may mugasto sa among kaminyoan. Ang mga bata, way problema. Ang problema lang nako ang iyang pagkadominante. Please, tabangi ko ninyo.